Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag usad sa mga followers, ingon man sa ako ang mga viewers, mga friend nako sa Facebook ug sa mga mananaway ni Nino. Ang atong kinabuhi karong panahon na dool na sa mga daghang kalamidad. Daghan nang nagpakita nga dilubyo sa ato ang kalibutan. O kitang mga tao sa pagpanginabuhi nato dinhi sa kalibutan, adunay mga abusado, aduna po'y dili abusado, aduna po'y tao nga nagseryoso, ug aduna po'y tao nga kulang sa seryoso. Busa kita isip usa ka tao ug usa ka amahan, atong ipakita sa ato ang anak ang goal sa atong kinabuhi ug ang pagtudlo sa ilaha sa matarong nga dalan nga dili sila may subay sa ngit-ngit nga dalan, ug kinahanglan ato silang gabayan kay sila ang sumusunod sa ato ang layunin dinhi sa kalibutan. Kay kita or ako ug ikaw naa naman ta sa edad, kinahanglan ang atong bawat move sa atong kinabuhi atong istriton ug atong ipakita sa ato ang anak or sa ato ang mga anak ug sa mga apo nga umaabot nga magpursige kita alang-alang sa ilaha. Kay nganuman moabot ang panahon nga dili na ta kalihok ug moabot usad ang panahon nga sila na ang maglihok. Busa dili nato sila tagaan og kalisod, kay aron sila na usad ang magpatuloy sa imong kinabuhi nga dili mahilaag sa kangit-ngit nga dalan. Kay kita usa ka isip amahan, kinahanglan ang atong mga anak atong ibutang sa tulid nga dalan, dili nato ibutang sa ngit-ngit nga dalan. Nganuman kay maabot ang panahon nga mahinulsol na sila nga magmahay nga kita nga amahan ila kitang mahayan nganong gipakataw pas kalibutan. Busa samtang naapatay kusog gamay sa pagkakaron, kinahanglan ato silang tagaan og formal nga edukasyon, formal na kaalam nga kahibalo sila kung asa sila padulong nga dalan mahisubay. Dili sundon ang atong dalan nga nagkawawg-wawg, nagkaagi kangit-ngit, nagkaagi og dilubyo, kay sa panahon karon ang ato ang dilubyo daghan na kayo. Busa kinahanglan ang imong kinabuhi imo usad nga istriton. Kay nganuman pag-abot sa imong mga apo puhon or ikaw magulang na, dunay mga tao nga mutan-aw sa imuha, dili ka pasagtan, ug duna po'y mga tao nga dili ka mahayon sa ilang kinabuhi, kay gitarong nimo sila og dala. Kay maabot ang panahon nga matunaw tani ining kalibutan, sila magkapamilya na ug sila na usay mo street sa ilang dalan patungo sa kaunlaran sa ilang mga kinabukasan, sa ilang mga apo anak. Kay mauna na sila ang ilang gisubay nga linya sa kinabuhi. Busa kita nga ginikanan nga dunay mga anak, bisan pag walay inahan, strita ang kinabuhi nila. Ayaw sila iparihas sa mga tao nga nagbulag man sa mga ginikanan, mga sukwahi, ug nakalimtan ang kapalaran. Kay ikaw tao lang, hugusad ang imong anak tao, hug masipyat kay ikaw nga amahan, maabot ang panahon sa imong anak sila'y mag-antos mo nang sa pagkakaron. Antusi sila, gabayi sila sa tulid nga dalan, ayaw sa wawg ug ayaw sa ngit-ngit. Sa ikaw nga naa pa kay ikatabang sa ilaha, itudo na siya, kay ang balos dili gina siya matagna kung